Temporaryong gisiradaan sa provincial government of Bukidnon ni adtong Martes ngadto sa publiko ang Provincial Capitol grounds, zoo, playground ug Kaamulan Park tungod sa nagasaka nga kaso sa COVID-19 sa probinsya. Paagi sab kini aron malimitahan ang lihok sa mga tao. Tungod diini, dili una tugutan nga mag-operate ang mga vendor sa Capitol grounds. Hinuon, magpabiling abli ang joggers lane apan alang lang sa wellness purposes o aron maka-exercise ang mga residente. As of January 25, 2022, 1,643 ang active cases sa COVID-19 sa Bukidnon.